Imo bataan mo ba? Sige, sige, mapriso ka na. Awan ninyo, imo magunggi kaon. Apil, magigagaon. Ako lagi, pero ikaw may naghurot. Tiyo, balo ni mo. Salamat. Tara, tiyo. Thank you. Ninyo, Nicole? Sanang tiyo. Kisa may nagkaon sa akong balon, re? Uy, wag may makabalo. Ay, pamatakag pasangin. Ito, tiyo. Nagpuyo, may dire. Kisa pa man dahil lain mo kaon nga. Kita ramay na adre. Lain mo kanon tong iring. Ay, basin. Masigi ka untong kiring. Iring lagi. Iring nga dakog oh. Siya ro makabuot pa to sa iring nga. Akong gisangat sa ibabaw. Tumarig ka mong salin. Imo bataan mo ba? Sige, sige. Mapriso ka na. Nagutagin yung mata mo. Imbes balon doon ako magtrabaho. Wala, nahiwi ng babo. Agoy. Lagot yun ninyo oy. Awan ninyo, imo magunggi kaon. Apil, magigagaon. Ako lagi, pero ikaw may naghurot. Ako ba di, oy? Imo magigitila pa ng baunan. Laluoy, magkunitiyo niyo, oy. Saan naman na, nahurot naman. Hati na nagbaon ka, kaya ako na lang magluto. Ikaw, magluto na ka. Yung, ihatag ng tiyaw. Ang bibi. Layo, apo ni tiyo, oy. Apoy kasi baktas ba? Wala, luyang tiyo, oy. Pero tiyo, balo ni mo. Salamat. Tara, tiyo. Thank you. Asa man sulod ane? Langan sad, layo mong kayo. Gigutuman ko. Akong ikaon. Hindi mo bata ka.